sa kaaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. O gingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Louie. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Stay with me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Meron ka na sa kamahuyang nga taga Pigawayan, North Cotabato. Ang ato magtatampo, nagdasingan nga Louie. Ma, pa, manangin doon ako ninyo nga muadto ko Davao City. Mag-unsa man ka dito, Louie? Manarbaho ko pa. Nam ko'y kaila dito. Ikong tabangan nga makasuot sa iyang trabahoan. Kung anihilang di ka di sa ato, minarbaho. Bitaw nak, ani na lang gud dinhi sa ato pangitag trabaho. Ganahan mo gud ko makaatog laing lugar, ma, pa. Unsa man dong. Musugot ka nga moadtog Davao si Louie? Di ginoon pa kumusugot kay layo-layo biyan ang Davao. Saon man nga, dako man ang atong anak. Di man ta makapugo kung sa gusto niya. Sige na lang, patuan lang na. Salamat pa nga, musugot ka nga muadtog kog laing lugar. Pag-amping in town dito nak, ha? Oh, ma. Ay, palaway! Apin ako, og dili ka mo ani part. Hapit good part. Panilang gani kay nadaghang yung ang mga olds. Ay, bayo hinuon. O, sa maganahan ka nga mo trabaho sa kontrabahuan dito. Oh, part. Oh, sige. Pangandam ha, kay ipalailat ka sa among dako. Dako, basta ka dako. Kay diktauron dito. Daliaras panahon ay. Walang ibawi nga. Di man ako kabuhan din sa restaurant nga. Akong gitrabahoan. Part! Wow! Basta na magkamusta man ang, kumusta naman ka diya? Ha? Kumusta na? Uy. Okay na, part. O, ba hinuon? Kung sa mga nagdama ka sa imong bag, ha? Napali na ka? Ay, out ako part, uy. Ay, muna lang ko mo ha. Kay, naparaba ko'y lakaw. Mato na sa kasi imong ikal, no? Usa pa madi ay. Ako taon tong duawon, uy. Kay, naglait ko ng lawas at duniya. Uy, mau ba? Sige, part. Darap ka kayawi sa atong ipuyan dito. Oh, naara. Sige. Una lang ko mo ha, babos. Ay, hindi ka po ikog trabaho na. Nagkang gigig customer, eh. Mapit sa day ko sa butika, magpalit kong vitamins. May nang natay panagang kay lisod na kung masakit. Dere mong order, gang. Kagwapo niya. Mong order, sir. Sorry. Ako na din eh. Thank you, Ganina, dito ko na kabantay niyo mo. Nga wakay tingog-tingog. Nausa ba na ka part? Waha part, oy. Kuan, walang mawa sa kunahuna ang lalaki ganina. Ha? Lalaki? Uy, yun sa mga diya. Iya kang ginapatan? Iya kang basakitan, ha? Ibugal-bugalan ka, tubag! O sa pag-ibunag ka niya? Tubag tayo, kay ako to sulungon. Sampo di ha part, uy. Iro kay ka. Wa ko binuangi, uy. Wa ko bugal-bugal, eh. Aw, lagi. Sutihin yung ko, ha? Kung ay magbugal-bugal mo din, he. Kaya na ako'y daghang mga kailang nga mga bugoy din, he. Ipakulatan na ako sila. Magkatawa mo tani mo part, uy. Ay, kabala ka, good. Kay, wa may magbugal-bugal na ako. Kay, di mas ako magbugal-bugal sa mga standby din, eh. O doon sa pa itong lakihang, mong giingon ako, ha? Nasa sa butika magtrabaho part, og... Uy, kwapo kay siya, uy. Unsa?
Pirmi kong makabantay ni mo nga anhigyo ka mo palit din eh. Oo. Kay, magyan naman good na ako. Paingon pa uli. Ninusab din palitan kay di masamok. Mao de. Unsa na ni mo? Louie. Ako sa Kevin. Pwede mangis mo number? Ha? Uy, nga naman. Ganahan ako nga makig-friend din mo. Sige, mani ako number. Dalawoy, basig na ibog na siya ni mo ba Sabo yun? bayot. Uy, ako lang baba ni mo. Nga naman ko no, be, nga nangay masas number ni mo, be. Gusto ra makikig... Unsa? Gusto. Gusto ra siya makik-friend ako. What? Ikaw ba dautan kay kaguna-huna? Basta, lahi gyud kayo nga kutod day, lahi gyud kayo. Naibog yun, naibog na ni mo. Sige, pangalan ato niya? Kevin. Kumusta, Louie? Kinsa man ni? Imong friend oy, si Kevin. Uy, Kevin. Ikaw din ni? Ako tao ni. Nanawang lihi ka. Uwa mo ko duty ron. Ya, gilay ko dito sa amo. Mao nga gitawagan ta ka. Asa na karon? Hindi ako sa boarding house. Uwa sa kay duty. Day off man ako ron. Makita tabi. Ha? Sige lang kay gilay ko eh. Wa ko'y kasulti-sulti. Sige. Makita ta. Abi na ko, dili ka mo nga. Tausag ko nga ikasabot, uy. Abi na ko mahadlo ka na ako ba? Nga nung mahadlok man ko nga. Sa kung tanaw ni mo, buotan man ka. Salamat ha. Uy, nga no day nga nakikita makan ako, Vin. Walang, gusto lang kong makakita ni mo. Unsa? Bitaw may itugan ako ni mo. Unsa man na? I like you. Basta magtuo ka nga, ibinuangan ta ka. Tinuring akong gisulti ni mo. Amot ba? Dilim ta ko hilig og bayot, pero sadya nga nakita ta ka. Gaan kay nga kong buot ni mo. Kevin. Pwede ba kita nga kita na? Kevin, kuan ba? Ang tinuod, nakalitan ko sa mong gisulti. Wa ko mag-expect nga magkagusto ka na ako. Di ba ko makatubag ni mo ini? Okay ra, uam sa kong magdali. Magpabot ko nga, moingon ka nga nakagusto ka sa dako. Salamat, Kevin. Kadit ha, na ako'y ipapaminaw ni mo. Unsa man na? Kadit lang, akong iyon na akong cellphone. Uy. Nga nang gi-play man ni mo nga music. Kung mo na kani kong sugton, gusto na ako nga kinamoy atong team song. Stay with me. Kevin. Kanswerte na mo ba yuta ka, oy? Ba ni mo. Uy, dako kay kag ba yo. Ano nga nakalitan man ko pag-ingon ni mo, nga nanguyap to ni mo si Kevin? Nakalita sa pita ko part. O ko magtuo ay nga, munguyap si Kevin ako. O niya, nga nung uwam masan ni mo sugta dayon, be? Nakalitan ko part, uy. Basig, iyan ako binawangan. Sabi na oy. Binuang sa mong mata? Kana kinaguyab na siya ni mo, aw tinuod yun ang iyang gibati ni mo bayot. Ay, salamat kay sa iyo kung nakaakot ron. Ako hapiton si Kevin sa iyang gitabawaan. Ako siya invited nga mag-aomis gawas. Panahos na sab nga ako na siyang sulton. Ay la, kisam ni nga nawag na mo. Number naman ni. Hello? Hello? Si Louie ni? Kinsa man ni? Kao ba ni Kevin sa trabaho? Dali. Dali dayon diri sa ospital kasi si Kevin na-disgrasya sa motor. Unsa? Hain mo mga ospital na. Hain mo si Kevin. Wa na siya. Unsay wa na siya? Patay na si Kevin. Kevin! Kevin! Di aram patay niyang lawas.
O sa mga kitabuang na disgrasya mo sa motor si Kevin, Mika. Naamagod siya gipalit. Og nagmotor siya. Aron madali. Pero nabanggaan siya sa truck. Amo sing kidadi ni sa ospital pero patay na siya pag-abot niya din. Nganong nahitabo pa ni mo, Kevin? Panahon na untang dawato na ko ang imong kugma. Pero ni Bia, manhinoon ka na ako. Kevin! Mura kong mabuang niya itong higayon na nga ako nakita ang patay lawas ni Kevin. Dako nga akong pagmahay niya itong higayon na. Kaya namatay si Kevin. Ngawa man lang ako matugbangi ang iyang kukma. Og dili malikayan nga matag kadungog na ko sa kantang Stay With Me. Mutuo gid ang akong luha. Og mahinumdum ko ni Kevin. Dili na lang ko to. Daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita may higalang kaagin ni Louie nga taga Pigkawayan, North Cotabato. Uban sa awit nga yaki pangayo. Awit nga nikulan, Stay With Me. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug atang na ilang batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag pinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Chad. Hingkod na pangidaron. Itago na lang sab ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga ingon ng midwife nga dili ni pwede namong iparehistro. Aron niyang sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Gibugan ka, Mirce? Ipabalik-balik pa ba nimo na akong sulti? Pabay sakit na akong gibati dire. Grabe sa di boy. Bro, babayran na eh. Ay, babae. Hila ka? Sige, palagbuwag. Oo, ay, hilak yun. Saan ka eh? Sakit kayo ang gibuhat ni Mirce na ako bro. Pausa man taon ka, mo na mahutag babayan ng kalaki ha. May magnog, si Mirce ray, nagsayal diha. Nabaday. Na may daghan. Nabaday, istorya lala di mo bro. Kaya dili may kay na himutang nga akong dapit. Papag ka makasuway ani. Awan yung makasuway ka niyo. Magaingong ikon ani di kasakit. Kaway giangay ni mo. Nabaday. Ug-usa pa, dili na mahitabo namo ni Juliet. Pinangga kay Kwanto, bisan og kuan. Yun nato to siya. Usawan. Pinanggasam na ko siya. Bisag single mom to. Bro, magkilaing kaila nga. Pariya si Juliet ha? Para sa Juliet. Katang single mom sad ba? Ah. Kung wate swerte sa single, ari na lang sugaw sa single mom. Onsa? Tarungan ang kinabuhi ni mo, Chad. Mas single mom kanya. Ngita mangyag kagubot nga kinabuhi, oy. Anong magubot man, ma? Naganahan naman kung maminyo og single mom. Kaya murag mas maayo pang single mama kay matud-anon pa. Kito ay Mirce nga, pure single. Nimbles kayo. Siya rin nagpanganog Mirce nga. Wa siya kaluoy na ko. Naya, ka-oe. Lalaki ka ba ng kalaki ni mo, ha? Lakilak mong kang ni babae. Sa... Ngita lagi kong single mama. O niya, nagtuo kang sulban ng single mom ang gibati ni mo ron. Hoy dong, mas hasol ng single mom nga imong giingon. Kay may anak na nandaan. Ikaw pa'y magbuhi, apil ng bata. Bahala na ma. Basta kay, dili na ko makakitag lain. Ay, baga, ginmatawhana ka. Ako pa nimo, no? Papahawayon sa nimo ng imong kasing-kasing diha. Aron dili na ka masayop og pili og babae. Ayo, papalitan akong suka ng talim. Kinsa ron ma? Ay, si Nide, ang anak ng Susana. Nauli ko na sa ila kay nagbuwag sa embana. May anak na bayaon ta sila. Uy, single mom na ma? Ako yung entertain ani, be. Ano? Ako natag sa paliton ng suka. Sa? Si Pili nga maguwang man kay na nimong edad. Ma, age doesn't matter. Onsa? Ni anasab ka dong, Chad. Nabisita nasab ka na ako.
Di ba nga kipalibara naman ta ka? Kay bata ra lagi kay kanako, uy. Unya, single mom sab ko. Mani akong gipangita, de Philly. Kay kasagaran gud sa mga single ma'am, mga loyal. Dili ta binuangan. Ay, naan naman taon ko'y anak, uy. Nakabuhi ka sa akong anak. O, maningkamot, kay apil na bayan na sa akong obligasyon. Ibaogod ko nga, single mom ka. So, pakis na yun na. Maong sige na day. Sugtan ako. Aron mag-ipon na tayo ta. Unsa? Mas maguwang kayo na kong edad si Philly. Mga 10 years ang among age gap. Pero wa ko na igsapayan. Kay gusto na jud kayo ko nga magseryoso na sa kinabuhi. Dugay na day kuno ni silang nagbuwag sa bana. Gibiyaan siya sa amahan siyang anak. Mong ni pauli ni sa mong lugar. Hangtod nga kadugayan, gisugot kong day Philly. O nag-ipon na mi. Mas naning kamot pa kog maayo o may klaro ng direksyon ang akong kinabuhi. Ilabi pa, kaya mabdos pa yun si Defili sa akong anak. Unya. Sakit na yun ay? Magsugmat-sugmat lagi ang sakit. Unya, mawa na sab. Pero nakaduol ng interval sa pagsakit. Masig mga anak na gyukurong adlaw. Huwag suray, uy. Kaya mga nandadaan. Ako na hinong natagsandaan ang midwife nga mupaanak na ako. Ako na siyang gipahibaw nga nagsakit-sakit ng akong tiyan. Sige, hindi na ko madyutero na kay basin mga anak na yun ka. Murag mga anak na yun ka na pili. Ako kuhaon ko na lang midwife day. Ayaw sa kutong na ha. Paabutan mi sa midwife ha. Haba. Sige. Ayaw put lang imong utong Feli. Sige. Kay niya ng bata. Lalaki ang inyong anak. Day, lalaki ka tong anak, day. Palihugon niya kog fill up aning live birth sa inyong anak para ni sa rehistro sa bata. Doon na nababoy ipangan sa bata? Pwede ra ba nga i-junior na ako ang akong anak, ma'am? Okay ra. Og magkinahanglan di ko sa inyong marriage contract sa pagparehistro sa inyong anak. Ha? Ako anang kanang, dili ra ba mi kasado, ma'am? Kay married man akong kaipon ko. Pero ako, pure kong uritaw. Ha? Dili di ay kaiyang bana? Uy, Ngano di, ma'am? dili ni pwede nga irehistro ninyo ang bata nga ikaw ang moangkon nga maoy amahan. Ha? Ngano, ma'am? Kay makiha mo ani sa iyang bana. Kay lig-uning ebidensya aron mapriso mong duha. Unsa? Dugay na nang buwag siyang baan ng akong kaipon karon. Mga 8 years na. Pero usahay, magkontak na sila tungod silang anak nga ni ana mo. Ug naibaw na sa ang iyang bana nga nakanak na mi. Pero maulagi na, wa mi mahibaw kung unsay dagan siyang utok, kay wa man siya maminyo og lain. Ang ako mga pangutana, mo kining mosunod. Unang pangutana. Minyo kining akong kaipon. Usa ka single mom. Ug nakaanak sad mi. Di ba na pwede nga i-rehistro ang among anak? Nga ako ang amahan? Tungod kay kasado na ni ang akong kaipon? Ikadawang pangutana. Ingon sa midwife nga nagpaanak sa akong kaipon, nga dili pwedeng i-rehistro ang akong anak sa akong pangalan. Kay mapriso kuno mi sa akong kaipon. Lig-on ko na ning ebidensya kung ikihami sa imbana. Tinuod ba? Ikatlong pangutana. 8 katuig nang nagbuwag sila sa akong kaipon ug sa imbana. Mapriso ba di gihapon mi ana? Nga dugay man silang wa na hilab tanay? Ikaupat o katapusang pangutana. May nitambag na mo nga irehistro na lang kuno ang bata sa apelyido sa bana sa akong kaipon aron way kiha. Pero di sa ko musugot kay ako baya ang amahan ana. Unsa may mong buhaton? Palihog, tabanging tambagi ko. Kini ang akong suliran
Chad. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og It's My Voice. Ako today ang muhatag ninyo tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga emotional na itong mga pangutana, mga problema, ato ang mga pangutana, kabahin sa itong mga legal, ng mga dokumento, mga kabtangan, atong mga karelasyon. Ay, ipadana ipadangin nyo ang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ang ato ang mga suking tigpaminaw? Kumusta mong tanan? And Merry Christmas kanatong tanan. Happy Holidays. Kumusta man ang ato ang bakasyon pag-celebrate? Kuyog ba ato ang mga pamilya? Or tungod sa ato ang nature, sa ato ang trabaho, kinahanglan sa gyudta nga mudyute. Sagdi lang, naaman ang ato ang programa para mulingaw-lingaw ninyo, di ba guys? No? So, at least, no, nga naa ato ang programa. Wa gihapon, bahalag holidays, mapaminaw ra gihapon mininyo, sama sa mga nagkalaing-laing programa. O sa ato apong radyo, naapod ta YouTube channel, nga mapaminaw ang mga nagkalain-lain na tong programa para malingaw mo, no? Para inyo hagyud ni. And so, gikan sa tibuok production team, greetings kaninyong tanan, hinaot unta nga nindot ang inyong meaningful ang inyong celebration. Bahalag 500 ra ang ato ang Noche Buena, bahala og unsa ba kanang nagkuwang, naghati-hati ta o naghinuktok lang ta, ayaw oy. Naagyud tay rason para mag-celebrate ang pagkabanhaw, ang pagpanganak ni Hesukristo nga manunubos nato. Enough na nga reminder nato nga there will always be hope. Di man gani okay pa karon ang atong kahimtang, labi na sa mga naagi og trahedya, ang nabagyuhan, nasunugan, na linugan, no, unsa pa ng mga lain-lain nga trahedyang nahitabo sa ato ang personal nga kinabuhi, dili lang gyud ta mawagtangan og paglaom, because ang Christmas will always be a season of light and a season of hope. So hinaut unta nga ang atua karon, we be thankful and grateful for the season. Ang importante, kumpleto ang pamilya, kumpleto atong lawas, so naata nagbuhi ta, and that means there is hope for tomorrow. Ha, ayaw gawa og pag-asa, ay paghinuktok din hag nabuwagan manggani ka, agoy. Napailain din ha, o wa manggani kay ka-celebrate karong Pasko, ay sagdi lang. No? Celebrate with yourself. No, be grateful. Pagwapa dito, kaog lami, no? Or paminaw music, minaw ka stasyon, tanaw baron tag Netflix, paglingaw-lingaw. It's the time to relax. Okay? Thank you kayo sa mga nag-like ug nag-follow, no, sa ato ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Salamat, no? And hello sa tanang mga magpa-shout out sa ato ang programa. Usay mangita kung asa na ni, but thank you kaayo sa inyong padayon nga pag-like o pag-follow. Nangita ako bitaw atong pangitao ni guys. Ang mga nagpa-shout out sa ato ang programa. Asa naman ni sila. Thank you dahil to the University of San Jose Recoletos for the recognition of my service to the university for 20 years. Samot katiguang, no? Pero salamat kaayo sa inyo ha. Thank you to Rain J. Sala who did my hair and makeup atong adlaw. Salamat kaayo ninyo. And kinsa pa maning mga si Romeo Rambo, salamat kaayo sa inyong greetings. Helen Dator Suganob Bugos, Vilma Torres, Mambing Yumang, hello. Itching Camelo Gila, Jemson, Edar, I miss you. And also to Mitushel Dacalos, kumusta mong tanan din ha sa inyong pamilya? Main kini siya mang ihambana maayo kay ni manupi, no, nana sila din ha sa Pardo, napud na siya tupihanan din ha sa Talisay. Flora Maranyo, greetings. Kumusta mong tanan din ha? And ang Solon Javier, hello. And Ma'am Sally Alfante.
Also to Maria Luz Abella, ingon siya, hi, Attorney Elaine Bathan, always gini maminaw sa imong programa. Kini ang akong suliran, please ko greet sa tanan na minaw diri sa sitio Busya, Barangay Magdugo, Toledo City. Ug sa akong mama nga, si Judith, si Lolo Felix, si Lola Luding, Ate Mary Jane, ug sa akong mga pag-umangkon, Giselle, Kuling, ug ang akong mga mangho, Jessie, Jocelyn, Dexter, Lucia, ug especially sa akong husband, ni Sir Alan Balbero. Salamat sa pagbasa. God bless you too sa imong pamilya, ug sa tanang mga naminaw nato dinha sa Toledo. Happy holidays, Happy New Year, Merry Christmas ninyo dinha. Letter sender nato karong adlaw. Tawgon sa pangalang Chad, taga Cebu City. Hingkod ang iyahang pangidaron. Di man nato isultig asa gyud ni siya dapita nagpuyo. Kabahin ni sa iyahang anak o ang midwife nga di pud nila pwede nilang iparehistro. Sumuni ilahang mga pangutana, no? Unang pangutana, minyo ang iyahang kaipon. Usa ka single kining iyahang kaipon, usa ka single mom og nakaanak na sad kuno sila. Di ba day pwede nga rehistro ang ilahang anak nga siya ang amahan tungod kay kasado na ang iyang kaipon? Okay, ani manggud ni kung tana minyo manggud ta, ang kana manggong bata nga maanak sud sa kaminyoon, i-assume na siya guys nga anak sa bana ug asawa. Kay kinsa may pwedeng mga anak ra, di ba? Ang ban muhimo bata, ang ban ra mag-asawa, unya tinuod nagbuwag, pero wa man nahimong legal ang ilahang pagbuwag, so wa na bugto ang ilang obligasyon sa kaminyoon. Niingon siguro sila ana nga din mo nang mahimong delikado nga mahimo magud siyang evidence kay ang babae nga makighilawas ug laing laki nga di niya bana makiha mag-adultery as ang laki. Unya ka na irehistro nimo, nahimo na hinuon siyang exhibit, ebidensya nga wala mo nakighilawas, na agi resulta ebidensya ang bata kung ibutang nimo angan sa nga nimo isip papa nga di man pwede nga minyo man ang kaning imuhang kaipon. Ako wa sad kay ko ka kuha no kay wa man sad nahisgot sa imuhang suwat kung unsa sad gyud ang kahimtang og sitwasyon sa kaminyoon aning imuhang kaipon. So basin og wala na lang din sila naghilabtanay, posible, pero to be safe, ibutang lang ang nga niya mahug og illegitimate ba nga walay date of marriage, way ngan sa husband, way ngan sa papa, mahug nga ang dadun nga apelido sa bata ang apelido sa imong kaipon. Pagkadaga dili ang kanang iyang kay di bag maminyo ang tao ang ihabi ang apelido minyo na ang ihabi ang bana dalhon. So way ngan sa papa, no, walay ngan date of marriage, ang ibutang lang din ha is mahugog illegitimate ang bata. Okay? Isud po dili marehistro. Ikaduhang pangutana, ingon ang midwife nga nagpaanak sa akong kaipon nga dili pwedeng irehistro ang ilang anak sa akong pangan kay mapriso kuno mi sa akong kaipon. Lig-on ning ebidensya kung ikiha mi sa iyahang bana, tinuod ba may pang midwife kamaug gamay sa balaod. Sakto si midwife. Kay mo na akong gi-explain nimo kaganina kay mintras, bahalag buwag in fact, bahalag pila pa na katuig nga wa na kita ay, wa istorya ay, wa nagpuyo, basta wa na anal, unya buhi pa ang duha ka managtiayon nga naminyo. Bahalag unsa kadugayon na mo wa nagpuyo, basta wa mo maanal, naara gyud gihapon na ang mga marital obligations, nagtangag. No, so muna moingon jud ko, I always advise kaning atong mga maminaw nga naay similar problem, maningkamot gyud mo nga magpaanal, wa pa manggud tay divorce law. So ipaanal gyud na ninyo para dili makomplicar ug ugaling mo abot ang panahon nga nakit-an na gyud ninyo ang inyong pares na anay forever, unya magbunga na ang inyong relasyon na ay bata, maluoy man sa tas mga bata nga kanang mahimo pong illegitimate ang ilahang status, di ba? So sakto siya, dili ingon nga dili pwede marehistro ang bata pero wa imungan because like I said delikado. Exhibit A kay siya ebidensya na dili pa mo pwedeng makaanak, di magay mo pwedeng makighilawas mga anak na noon samot. Ikatulong pangutana, walo katuig nang nagbuwag sila sa ang iyang kaipon ug iyang bana. Muna akong giingon, mapriso ba di gihapon mi ana nga dugay man silang wala naghilabtanay daw dong Chad, maski pag 50 years lagi na nga wa na mo nag-ipon, basta lagi og wa pa mo na anal, nagpabilin mong minyo, di gyud pwede, no, delikado gyud. So ayaw pugsa
dili na siya mao ang basihan. The only way out, annulment, ha? Katapusang pangutana. May nitambag na mo nga rehistro na lang kuno ang bata sa apelido sa bana. Sa akong kaipon aron walay kiha. Pero di sa gumusugot kay ako baya ang anak unsa may among buhaton irehistro di sad sakto. Kay number 1, ang akong ginaingon ninyo always unsa ka importante ang mga detalye nga isuwat nato sa birth certificate sa usa ka tawo. Kana rag yung tinuod ug matuuran dapat way sayop kay magkaproblema ta later on. Dili man siya ang papa, ang katumbana. Dili man sad ka pwede mabutang as papa kay ninyo man delikado man. Sumot akong giingon, blangkuhin na lang na walay ngan sa papa, walay ngan sa bana, mahimong illegitimate ang bata, ang apelyido nga dalhon sa bata, ang apelyido sa pagkadaga sa imuhang kaipon karon. Ayaw pun ig sayo. No, dili pwede marehistro nganong imo mang ipaangkon niya. Na, samot og kagubot, di ba? So ayaw, kato nga pamaagi, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug Merry Christmas and a Happy New Year!